Endometrial cancer. Ang endometrial cancer usa ka matang sa cancer nga nagsugod sa endometrium o sa lining sa uterus. Kini ang labing komon nga matang sa ovarian cancer sa mga babae. Ang mga simptomas niini mahimong maglakip sa abnormal nga pagdugo sa vagina o mga kausaban sa cycle sa pagregla. Kinahanglan nga maatiman kini dayon sa mga doktor. Ang endometrial cancer mahimong resulta sa pipila ka mga factor nga mohatag og risgo sa usa ka tawo. Ang pipila sa mga posibleng hinungdan o mga factor nga nagdala sa develop sa endometrial cancer mao kining sunod. Hormonal imbalances. Ang labing komon nga hinungdan sa endometrial cancer mao ang hormonal imbalances sama sa labing daghang estrogen o kalisod sa pagkontrol sa progesterone. Ikaduha, obesity. Ang sobra nga timbang o obesity mahimong usa ka risgo alang sa pagdevelop sa endometrial cancer. Ikatulo kining gitawag nga age or pangidaron. Labing taas og risk factor sa endometrial cancer mao ang edad. Diin ang mga kababayen-an nga mas dako ang risgo sa edad nga 50 pataas. Ikaupad kining gitawag nga family history. Kung adunay kasaysayan sa pamilya sa endometrial cancer, mahimusab kini magdala og risgo sa usa ka tawo. Ikalima, kining polycystic ovary syndrome kon PCOS. Ang mga kababayenan nga adunay PCOS, adunay dako nga risgo sa pagka-develop sa endometrial cancer. Ikaunom, kining diabetes. Ang mga tawo nga adunay diabetes, labi na kadtong dili kontrolado, adunay dako nga risgo sa pagka-develop sa endometrial cancer. Exposure sa estrogen. Ang paggamit sa estrogen-only hormone replacement therapy kon HRT o ang pagka-expose sa estrogen sa dugang nga mga paagi mahimong magdala og risgo sa pagka-develop sa endometrial cancer. Kung sayo pa nga hugna ma-detect ang endometrial cancer, dako pa og kahigayunan nga kini maayo pa. Apan kung naa na kini sa late stage, dako usab og posibilidad nga dili na kini maulian pa. Ang endometrial cancer mahimong magpakita og lain-laing mga simptomas, lakit na mga mosunod. Kini gitawag nga abnormal vaginal bleeding. Ang labing komon nga simptomas sa endometrial cancer mao ang abnormal nga pagdugo gikan sa puwerta. Kini mahimong maglakip sa pagdugo sa pagkakita og postmenopausal bleeding o pagdugo sa gawas sa regular nga menstrual cycle. Kini nga pelvic pain or pressure. Ang mga kababayen-an nga naay endometrial cancer mahimong makasinati og sakit sa puson. Ikatulo, kining changes in menstrual cycle. Ang pag-usab-usab sa menstrual cycle sama sa pagkadugay sa moabot ka regla, gamay nga dugo o daghan nga dugo mahimong mga simptomas sa endometrial cancer. Pain during intercourse. Ang pagkasakit o discomfort sa panahon sa intercourse mahimo usab nga usa ka simptoma sa endometrial cancer. Kini gitawag nga unintended weight loss. Kalit nga pagpayat bisan og walay gibuhat. Kini mahimong usa ka posibleng simptoma sa endometrial cancer. Ikaunom, kini gitawag nga fatigue. Lisod nga makatulog o fatigue mahimong usab nga makita sa mga kababayen nga adunay endometrial cancer. Bisan unsang idara pwede makaangkon niining endometrial cancer apan mas labing komon kini sa mga babae nga nag-edad og 50 pataas.